Sa konsolasyon, sarok ang taming nato sa init ug uwan. Simbolo sa atong garbo ug malinawong panginabuhi. Apan naabot ang mga hapon, ang kalinaw, napulihan ug kaguol. Ang atong mga kababayan gipang abuso ug gihasol sa mga mananako. Bisan pa man kasing-kasing sa konsolasyonanon dili mabuntog. Ali na, atong isayaw ang atong kasaysayan. Maayong gabi kanatong tanan. Kami ang Cluster 6. Ikan sa Barangay Panas, Barangay Panoypoy, o Barangay Tugungan. Mapasigabuong nagreserbat sa hukong kabatanunan na nanayaw sa tugungan. Dali o atong saksiyon ang nabilin sa konsolasyon. Once again, contingent number 6, hugpong mananayaw sa Kabatan-unang Tugbunganon. Dili nato kalimtan ang subilanon sa karaan. Dumdumang tang konsolasyon, iyas nga atong sudumon. Lasyon, ikaw na ilhan, sa katawhan giampingan. Sarok, maoy produkto, kanunay ni pasigarbo. Bahanding atong gimugna, ulawan resulta sa gugma. Sarok sa lasyon, atong domdomon. Minagro sinisiro! Ang sarok kay sama ng mga taga-konsolasyon. Mapauwan ang init sa among kinabuhi. Ligon kami sa pag-atubang. Konsolasyon giamuma, kabiling nga giampingan larawan sa katungdanan. Ang tanan na malipayon, kay garbo man sa konsolasyon. Ang kauswagan atong ipadayon. Sarok maoy bilihon, sarok sa konsolasyon.